Kusog nga paghuro sa hangin, pagtutaligsik og dagko nga mga bawod. Mao kaniyang nasinati karon sa mga coastal barangays dinhi sa Dakbayan sa Talisay. Usa sa mga dapit dinhi sa lalawigan sa Sugbo nga gipaubos karon sa tropical wind signal number 1 tungod sa bagyo nga Christine. Og karon masiguro nga dili maapektuhan ang ilang panginabuhian, ilaha nga gisiguro nga mapalayo gikan sa dagat kini mga motorbangka, mga pump boats ug ilang gamit sa ilaha nga pagpangisda. Kini pagsiguro nga makabalik gihapon sila sa ilahang mga trabaho human sa pagkusukuso niining maong bagyo. Sama didto sa Puok, naglaray sab ang mga motorbangka sa Siwol sa Barangay Dumlog, Dakbayan sa Talisay. Kay gilikayan sa mga mananagat ang pagkaguba sa ilang mga sakayan tungod sa mga dagkong bawod nga hatod ni bagyong Christine. Gani ang mga mulupyo sa sitio Litmon ug Baybay wala makalikay sa pagbaha ug pagkagusbat sa ilang mga Pinoy-anan epekto sa bagyo. 53 ka pamilya ang kasamtangan nga gipahiluna sa gymnasium sa barangay, human sila gipabakwit pasado alauna, Miyerkules sa kaadlawon tungod sa kusog nga hapak sa tubig dagat. Ang e-bike driver nga si Tatay Dominador Abella misaysay sa iyang kasinatian dayong pagsaka sa tubig. Gihulagway niya nga dili nakaagian og sakyanan ang dan duol sa Siwol og kutob tuhod na ang gilaw mo niini. Mas grabe ni. Sa una dili man ni sa una. Ang tubig sa una taga-direr man. Karon wala pa man na iskuan. Tuhod na hapit. Hapit mo maapas tong bagyong Udit. Tudi kay tagdiri mo to. Oo, nga blaka may amo lang ko namang mga butang. Mga kaning mga e-bike diha man isuot. Amo ni pang yayungan ni gawas para dili madaot. Taliwa sa presensya sa dike dinhi sa Barangay Dumlog sa Dakbayan sa Talisay apan tungod sa kakusog og dagko sa bawod sa mao nga dapit nasayra nato nga naokupar na kining tibuok dayon kagabi tungod sa pag-igo sa kusog kay nga tubig apan karong buntag kining mga basura ug nagtipon og nangalapok ang misugat sa mga residente. Gibutyag sa representante sa barangay nga si Rona May Abellana nga may tunol na sila hinabang sa mga apektadong residente apil na niini ang ilang pagkaon. Makabalik lamang ang maong mga residente sa ilang Pinoy-anan kung wala na peligro sa bagyo. Daling nagtinabangay ang mga residente sa dapit paglimpyo sa dan nga napuno og tubig ug basura kaganihang kadlawon. Sa pagbisita sa MyTV Cebu News team sa dapit, nagpabiling dagko og gihapon ang bawd sa kadagatan sa Talisay nga nagdala og hulga sa mga residente. Pero taliwa ni ini, dunay mga bata nga di gihapon kapuggan sa pagkaligo sa dagat, ilabi na nga kanselado ang mga klase karong adlaw. Kusog nga hangin sab ang nasinati sa pipila ka mga dapit sa Sugbo o gani gipasira sa Cebu City Transportation Office ang Dan Arlington Pond human nga tagak ang mga debris gikan sa usa ka building. Kuha sab ni ining video ang pagkapalid sa mga aluminum cladding sa usa ka tunghaan sa Cebu City. Samtang pipila ka mga dagkong billboard ang nangaguba. Samtang nakatala ang Cebu Provincial Disaster Risk Reduction and Management Office og usa ka fatality og duha ka survivor sa pagtikyaob sa usa ka bangka sa kadagatan sa Barangay San Juan sa Pilar, Camotes. Giila ang nakalas nga si Rodolfo Villar. Tulusab ka mga mananagat ang naluwas human nga na-missing sa poblasyon Daan Bantayan og didto na napalgan sa Leyte. Samtang miabot sa dulan 500 ka mga pasahero ang natala sa Philippine Coast Guard nga na-stranded sa mga pantalan tungod sa kanselasyon sa mga biyahe. O sa kanila, mao si Mary Chris Orsal nga gikan pa sa Dakbayan sa Naga nga namasin nga makapauli sa probinsya sa Bohol. Lang ni importante nga lakaunta nya nagtanog bagyo. Pero kung di gyud makabiyahe mo, sa may alternatibo Wala, mangita paghapon ko makauli ko. O try na ko sa Pertres kayon magnaybiyahe ang para tubigon pero di po ko sure lagi. Taliwa sa pagkusukuso sa bagyong Christine, dinhi gihapon sa Philippine Area of Responsibility, padayon gay pahinumduman sa nasudnon og lokal nga mga local disaster teams ang pagtuman sa mga precautionary measures aron kalikayan ang trahedya. Kini si Angel Cafesaniel alang sa MyTV Cebu.